dali na ilaron. Kwarta ang gamiton o buto mo paliton. Isip usa ka batanon, gugma o pagpati ato ang pangitaon. Kandidato nga matinabangon o serbisyo ang ato ang lantawon. Pakpak! Pakpak mga binayran! Sa nagpili sa usa ka kandidato, piliyon ta ang kandidato nga adunay kahadlok sa Ginoo. Kandidato nga dili mupalit o boto, ang uyan ibutang sa pwesto. Ang pagpalit sa imong boto dakong sala sa mata sa Ginoo. Paglimbong ka na sa mga tao, korupsyon sa mga politiko sigurado. Kinaiyahan sa Ginoo, gibuling-bulingan sa mga di patas nga politiko. Kabukiran o proyekto sa mga tao, giabusaran sa mga di maayo nga mga tao. Resulta ka na sa pagpalit sa imuhang boto, luoy ta mga ordinaryong mga tao. Sa panahon karon, Ginoo sobra ka maayo. Usa ka pari nga batanon, iyahang gilikot. Gasa sa kahitasan ang iyang mga katinawan, naghatag kini kanato, kalambuan sa ato ang pagtuon. Ngalan ko kining paria, siya mao si Father Darwin Getgano. Instrumento sa simbahang Katoliko, pari nga andang barog ug mutabang sa mga tao. O pagtulid sa mga di mataro nga mga politiko. Usa ka dakong hagit iyang gipainit. Mao ang pagpalit og boto, dakpon ka o dili ka patuon. Boto nga sagrado, katawhan nga anak sa Ginoo. Pag-amping sa atong boto, suportaan ta si Father Darwin Getgano. Maayong hapon kanatong tanan.